Niining ikatulong nga sesyon sa atong pagtuon sa major prophets. Atong hisgutan ang propetikanhong programa sa Dios, the prophetic program of God. Niining nga programa, ang iglesia sa dispensasyon sa grasya walay kalabutan sa gihisgutan sa propesiya. Diha sa chart ni Clarence Larkin, ang manalagna nagtan-aw ngadto sa umaabot og nakita niya ang duha ka taluktok sa buntod. Dis nakita niya ang una ug ikaduhang pag-anhi ni Kristo. Apan sa taliwala sa maong duha ka taluktok sa bukid, anaa ang usa ka dako nga walog. Kini gihulagway diha sa Sicaraya 14:4. And his feet shall stand in that day upon the Mount of Olives, which is before Jerusalem, on the east, and the Mount of Olives shall cleave in the midst thereof, toward the east and toward the west, and there shall be a very great valley, and half of the mountain shall remove toward north, and half of it toward south. Gihulagway dinhi ni Propeta Zacarias ang pag-anhi sa atong Ginoong Hesukristo sa ikaduhang higayon, dis-as siya motunob sa bukid sa Olibo. Kini usa ka maayong ilustrasyon sa duha ka programa sa Dios, ang programa niya sa propesiya o sa misteryo. Ang unang taluktok sa bukid mao ang pag-anhi sa atong Ginoong Hesukristo pinaagi sa pagpakatao. Ug ang ikaduhang nga taluktok sa bukid mao ang ikaduhang pag-anhi sa kalibutan diha sa mahimayaon nga kahimtang aron mohari alang sa nasod Israel. Apan sa taliwala niini mao ang dakong walog nga dili makita sa mga propeta. Usa ka programa sa Dios nga gitago since the foundation of the world. Wala kini makita sa propeta tungod kay gipadayag lamang kini diha kang Apostol Pablo. Ang duha ka pag-anhi nahisakop nga managkauban apan sa dihang gisalikway sa Israel ang nabanhaw nga Ginoo, gibulag sila sa Dios sulod sa mga 2,000 ka tuig o kapin pa aron maghatag og luna alang sa bag-ong walog. Kini mao ang dispensasyon sa grasya. Ikaduha nga atong hisgutan mao ang propesiya mahitungod sa mga magtutuo sa grasya. Unsay mahitabo sa ulahing mga adlaw sa dispensasyon sa grasya? Kini atong makita diha sa unang Timoteo sa sulat ni Apostol Pablo. O gisulat usab sa ikaduhang Timoteo ang katapusang kahimtang niini nga panahon kun dis-a kini padulong. O kalabot sa paglalin sa iglesia, dis-a maoy katapusan sa dispensasyon sa grasya. Kini atong mabasa sa una ug ikaduhang Tesalonika, unang Korinto 15:51 ug 52, Pilipos 3:20 ug 21, Tito 2:13 ug uban pang mga bersikulo. Og kalabot sa kahimtang sa lawas ni Kristo, gipaabot sa mga magtutuo niining dispensasyon sa grasya ang judgment seat of Christ, ang hukmanan ni Kristo aron hatagan og ganti ang mga buhat sa pag-alagad sa mga magtutuo. For we must all appear before the judgment seat of Christ, that everyone may receive the things done in his body according to that he hath done, whether it be good or bad. Gipaabot usab ang kahimtang nga makauban sa lawas ni Kristo kon sa iglesia ang manluluwas sa wala nay katapusan. 1 Thessalonians 4:18, 1 Thessalonians 5:10. Unya sa 1 Corinto 6:2, ang mga magtutuo sa dispensasyon sa grasya mao ang muhukom sa kalibutan. 1 Corinthians 6:2, do ye not know that the saints shall judge the world? Maingon man usab nga ang mga magtutuo mahimong mga maghuhukom sa mga manulunda. 1 Corinthians 6:3, know ye not that we shall judge angels? Sa 2 Timothy chapter 2 verse 12, ang mga magtutuo magahari unya uban kang Kristo sa wala nay katapusan. Og sa Ephesians chapter 2 verse 7, ang mga magtutuo sa dispensasyon sa grasya
Mahimong labaw nga mga bahandi sa grasya sa Dios nga gipadayag pinaagi sa kaluoy kanato pinaagi kang Kristo. Ang iglesia ipakita ingon nga mga tropeyo sa iyang grasya aron nga si Kristo mahimong pagadaygon diha sa taliwala nila. Ikatulo nga atong pagahisgutan. Ang Biblia itandi sa libro sa Isayas. Ang libro sa Isayas adunay 66 ka kapitulo. Gibahin ngadto sa 39 ka kapitulo ug 27 ka kapitulo. Ang unang 39 ka kapitulo naghisgot bahin sa balaod ug paghukom. Ang katapusang 27 ka libro usa ka bag-ong mensahe sa paglipay, katubsanan ug paglaom. Ang ikaduhang bahin magsugod sa propesiya bahin sa naghatag og paglaom. Ang sentro nga kapitulo sa katapusang 27 mao ang kapitulo 53. Nagpresentar kang Kristo. Ang katapusang bahin natapos nga may kalabutan sa kaluwasan sa tibuok Israel. Samtang ang Biblia nabahin usab sa duha. Ang Old Testament o daang tugon adunay 39 ka mga libro. Ug ang bagong tugon adunay 27 ka libro. Ang daang tugon kadaghanan naghisgot bahin sa balaod ug paglaom sama sa 39 ka kapitulo sa libro sa Isaya nga naghisgot usab sa balaod ug paglaom. Ang bagong tugon usa ka bag-ong mensahe sa paglipay sa katubsanan ug paglaom nga susama sa gihisgutan usab sa katapusang 27 ka kapitulo sa libro sa Isaya. Ang katapusang bahin sa 27 ka libro sa New Testament natapos diha sa pagtanyag ug hingpit nga kaluwasan sa Israel. Si Kristo ingon nga manunubos mao ang kasing-kasing sa bag-ong tugon. Ang bagong tugon matapos uban sa paghubit sa kaluwasan sa Israel, may kalabutan sa Sion nga nanganak og usa ka lalaki nga bata. Mahimo nato kining itande sa Roma 11:26 nga matud pa, and so all Israel shall be saved, as it is written, there shall come out of Zion the deliverer, and shall turn away ungodliness from Jacob. Sa mga naunang propesiya ni Isayas, mga propesiya ilalom sa paghari ni Uzzias, Jotam ug Ahaz. Ang makasaysayanong sumpay kini atong makita sa kapitulo 36 ngadto sa 39. Ang ulahing mga propesiya ni Isayas atong makita sa kapitulo 40 ngadto sa 66. Unya atong mabasa didto sa Babilonia gisaad ang pagluwas pinaagi kang Zero. Sa kapitulo 49 ngadto sa 57, ang alagad ni Jehova ang iyang pag-antos og himaya. Sa kapitulo 58 ngadto sa 66, gipahayag ni Isayas ang kasaysayan sa mga Hudeyo sa katapusang panahon, ang himaya sa Israel ug sa umaabot nga mga panahon. Sa pagkakaroon din hilamang una taman ang ato ang ikatulong nga sesyon sa atong pagtuon sa major prophet sa libro sa Isaya. Dalaygon ang Dios ug maayong adlaw kaninyong tanan.